Ngano nagaginhawa pa ka ang tanaw. Ug kikikog magipangga ka sa Ginoo. Ayaw pati nga nagsalikway na nimo ang tanan, ura kag gidatugan sa kalibutan. Timan nga dunay Dios sa katiman nimo, matabangon nimo kada adlaw sa imo ang kinabuhi. Ang Dios naghatag nimo libreng gininhawa. Pasalamati ang buhi nga Dios niya na igsuon. Alagari si Kristo paharia, si Kristo sa imong kinabuhi. Kaysa dihang mudungol ka sa Ginoo, makabaton ka contentment sa imong kinabuhi. Unsa man anaan nimo karon, malipay ka. Naan mo ang kalipay, kalinaw. Tinuod nga kalipay, ato na mabatunan sa Ginoo. Pwede nga malipay ka karong orasa. Kay gisugod ka sa imong uyab. Wa ka kay baw, sa sunod adlaw, bulagan ka. O di ba? Magunsa na malansad ka. Mag-uol ka, di ba? So yun, ana, kapag si Kristo ang imo unahon igsuon, anha nimo makita nga ang tinuod di ay nga kalipay, diha ra makaplagan kang Kristo Jesus. Hallelujah! Salamat sa Ginoo. Batanon man ka, nakapamati sa pulong sa Dios karong orasa. Pasalamati ang Dios. Kay ikaw gitawag na karong orasa. Gitawag na ka sa Ginoo. Dugay na panahon na gitawag ka sa Ginoo, pa nang bungol-bungol ka lang. Timan nga ang Dios, andam siya mamati kanimo. Andam siya mudawat kanimo bisan unsa pa kapula ka ito magimong sala. Ang Dios andam pasaylo kanimo igsuon higala. Duula siya, sampita ang ngalan sa Ginoo. Ug ikaw makabaton og kaluwasan.